Caller, go ahead. May hapon, Pastor. May hapon usab. Alala ko yung na ba kay namo ko yung mga kaigsunan nga gina-question nila ang paghatag sa tithes. Okay? Kay ana pa sila nga anong muhatag mo sila tithes nga sa pastor ang gapon padulong. Nga iya mo tada na sa Ginoo. Okay? So sa may pwede na to itubagan na pastor. Okay, Kung maka-encounter ta na. Ang atong itubaga na igsoon, naa maguna sa Malakyas, Kapitulo 3, versikulo 8 ngadto sa 10. Nagingon. Makabangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa niana, kamo nangawat kanako, apan kamo na nag-ingon. Unsao namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo og mga halad. Kamo gipanghimaraot uban sa paghimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kinintibok nga nasod. Yes. Dad-an ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay tipiganan. Aron adunay kalanon diha sa akong balay. Literal ba ni? Dili. Nabalay-balay mo kaon. Ambot pasabot ani igsoon kinsa may naasulod sa balay. Di ba ang mga saserdote? O pinaagi niini sulayin ninyo ako karon. Now, atong tanahon sa panahon ni Apostol Pablo kung sa iyang gingon. Unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 14 ug 15. Okay? 9, 14 ug 15. Nagingon. Sugod ta sa 13. Wala ba kamo masayod nga sila nga nanag-alagad sa templo? Kinsam na? Nag-alagad sa templo? Mga pastor, di ba? Wala ba kamo masayod nga sila na nag-alagad sa templo nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo? Og sila nga nag-alagad kay sa halaran nagadawat sa ugbahin gikan sa halad inuyaw. Sa ingon nga paagi ang Ginoo nagsugo nga ang mga magsasangyaw sa mayong balita magakuha sa ilang kapanginabuhian gikan sa mayong balita. Mabitaw nga ang pastor sa Seventh-day Adventist mga pinangga, wala gyoy trabaho gawas sa iyang pagkapastor. Bawal nga manarbaho mi sa gobyerno, unya pastor sad mi, bawal na siya. Bawal nga mag-drive mig sikad, unya pastor sad mi, bawal na siya igsoon. Bawal igsoon nga kung pananglitan pastor mi, magtrabaho mi sa mga pribado, bawal na siya. Mamaniging yung subalang kasulatan. Kaya ang pastor nang hinabuhi sa ilang pagkaon, diha sulod sa templo. Inoon ka nang nangutanan nimo, ato lang na siyang pasayloon igsoon tungod kay wala manggod na siya mahibalo sa gitawag nato og prinsipyo sa ikapulo. Gani dinhi sa Números 18:26 nangingon, labot pa isulti mo sa mga libihanon o ipamulong mo kanila kung magakuha kamo gikan sa mga anak sa Israel sa mga ikapulo sa akong gihatag kaninyo gikan kanila pagapanulundon ninyo magahatag kamo gikan niini sa halad tinabyo kang Jehova ang ikapulo sa mga ikapulo. Gawasan ng ikapulo igsuon nga natigom da siya nasulod sa pananundalan nya gikan diha gikuha ang mga sweldo sa mga pastor. Ang pastor nga nakadawat sa ikapulo mag-ikapulo sad na ayaw mapaguna-una nga kamuray membro, kabalo mo hatag ikapulo. Ang pastor gahatag yapon na ikapulo. Ug ayaw mo pang hinambog mga pinangga nga mga kaigsunan nga. Ang pastor namo nagkaon sa akong ikapulo. Oy, dili gyud taon na inyo ikapulo. Ang ikapulo gikan na sa Dios. Walay ato nini nga kalibutan. Hambugiro ra kay tagmingon nga ato na. Tanaw na to kung nabay ato nini nga kalibutan. Gipiyal ra sa ato igsoon. Okay, Salmo 24, versikulo 1, ang gingon sa balang kasulatan, tinaw kayo. Aton tanaw na. 24, versikulo, iya ni Jehova ang yuta, og ang pagkapuno niya na, ang kalibutan, og sila nga mga nagpuyo nini, iya ni Jehova, ayaw na ang kuna, gipiyal lang na nimo. Unya, gikuha ang imong loyalty. Matod sa Biblia, loyalty nimo, iuli ba nimo ng ikapulo, kanang word nga iuli, meaning dili imo. Ngano iuli man imo dili man imo? Ha? Ang punto nga iuli meaning dili gina imo. Imo lang iuli. Naya paghuna-huna nga ang pastor wa gahatag ikapulo parehara ta. Ang mga miyembro gibuhi sa Ginoo, ang mga pastor gibuhi sa Ginoo. Okay?
So ingani mga igsoon, iuli ang tibok nga ikapulo sa balay nga tipiganan. Okay? Nasa mga tao nga nag-uli, naglilion bagid nila kung unsay gipangbuhat. Mura bang nahulam og kabawa. Ikaw nga nang hulab kabaw, imong iulis tag-iya, imo pag gili unsa ang paggamit sa tag-iya. That's foul, no? So mao gani ang atong katundanan ihatag lang ang ikapulo igsoon, mao na gingon sa balang kasulatan, dili gid nato na ato tahon. Mao man gani igsoon kanang mga balaan nga butang iya na sa Dios. Okay? Kanang mga balaan butang iya na sa Dios. O kay iya man na sa Dios, imo na siyang iuli. Tanan nga naa sa imuha, iya na sa Dios. Busa ka nang iya sa Dios, bisag dili ikapulo, bisag halad, bisag na sa imong pitaka, kay iya man na sa Dios, gamitan na sa binalaan nga paagi. Ayaw na ipalit og sigarilyo. Ayaw na ipalit og bino. Ayaw na ipalit og mga bisag ibutang nimo sa mga investment nga scam. Kay nga naman, paninglan kas ginuana ba? Boy no, natay cooler.